Unsa man na yung pagkaligo na mulikay mainom ka sa tubig? Gani ko ganahan maligo no. Imo adyo kong paligoon. Pagkakandingon bayan mong tawhana ka. Uy, saon na mo pareha mo sa imong igsoon ba? Kandingon oh, likay-likayan yun ang tubig. Yo, asan bataan eh? Yo, ba? Ibalik magkatulog na duty niya ron. Ano? Yo, bangon na di anak, bangon na. Oh, Duty ni mo makaligo na. maligo. Di ko ganahan maligo karon. What? Ligo na. Di ko ganahan maligo. Alain kayo. Mag-duty ka, way ligo. Paano masabi? Oh, basta dili ko maligo. Sige na, nanay. Gi, utang tubig diha, oh. Kaning mama, uy. Di ko ganahan maligo. Dali na, Jo. Dali na. Oh, giridihan na ka na ko dali og tubig. Gi, kaligo na. Karong duty. Sakong ka ni mama, uy. Balog, dili ko ganahan maligo karon. Alain kay nang wa kay ligo na mag-duty. Na, oh, ganda man na ka na ko diha tubig. Apay shampoo. Ko ganahan Gina, kaligo na diha. Maligoon jud ta. Kaning mama, uy. 5 minutes later. Unsa man na yung pagkaligo na mulikay mainom ka sa tubig? Gani ko ganahan maligo no. Imo adyo kong paligoon. Pagkakandingon bayan mong tawhana ka. Uy, saon na mo pareha mo sa imong igsoon ba? Kandingon oh, likay-likayan yun ang tubig. Ah! Naunsa naman yung tawhana ni ay? Nagusik-usik na gano'n siya sa tubig ba? Yung mulikay. Uy, Oh, mana kong ligo. Apaan yung mama, uy. Bilis ako.